Andamo na nato ang atong kauglingon sa pagpaminaw sa gospel message sa Ginoo. So ang gospel message karon nagauluhan og O Lord, our Lord, how majestic is your name in all the earth. Usa kani ka pagdayeg, usa kani ka pag-awit ni David. Usa ka awit nga puno sa pagkahibulong. Nahibulong siya, mo nang niawit siya. Nahibulong siya sa gihimo sa Ginoo, sa iyang nakita sa iyang palibot, mga kaibalungan nga mga butang nga gi-create sa Ginoo. Mao kana ang confession ni David. Sa atong gibasa sa sinugdanan sa Psalm 8, iya kini gisulti. But pag katapusan pod, iya pong gi-otto na pod sa verse 9. Ningon siya, O Lord, our Lord, how majestic is your name. O mo kana ang atong lantawon karon nga ang kinabuhi nato dinis kalibutan, ang tumong og tuyo nini nga gibuhat ni sa Ginoo nganong naata dinhi aron sa pagdayeg diha kaniya. Hinumdumi nga nagapuyo ta dinhi sa kalibutan og aduna tay question about sa value sa tao. O kani nga Psalm maghatag og answer. Question nga mangutana ta, kinsa man kita? Nabatay bili or unsa ba gyud ang atong purpose dinhi sa kalibutan? Ang uban nga tubag maghatag og pagpataas sa importansya sa usa ka tao or human. But ang uban pod nga tubag naga-reduce sa value sa tao. Pero ang Psalm 8 naghatag og tubag sa tuwa. Nindot nga tubag. Tubag nga wala nag-start sa usa ka tawo ug bunsa kita. But nag-start ang iyang tubag sa atong pangutana, what is man that thou art mindful of him, pinaagi sa paghatag kinsa ang Ginoo. Kinsa ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Sumo na nga si David, naglantaw siya sa kalibutan. Sa atong pagbasa, iyang gitanaw ang sky, ang moon, ang stars. Instead nga mahimong mo taas ang iyahang paglantaw sa iyang kaugalingon, na-realize niya unsa siya ka gamay. Ni-humble siya sa iyang kaugalingon. Yet, kana nga humility, na-discoveryhan niya ang usa ka nindot kaayong wisdom. Ang wisdom nga ang Ginoo mao ang nagbuhat sa tanan o ang nagpadayon sa pag-atiman sa tao. Ang Ginoo mao ang naghimo ani para sa tao, para kanimo, para kanako. Ang Psalm 8 nagtudlo karon kanato nga instead nga tan-aw nato ang atong mga kauglingon sa mga pagpangita og tubag kung kinsa ta, nagtudlo kini kanato nga tan-aw nato ang nagbuhat sa tuwa. Tan-aw nato ang Ginoo nga naghimo sa tuwa. Instead nga tan-aw nato ang atong kauglingon kung kinsa ta. So mao na nga ang Psalm 8 usa kini ka nindot kini nga awit sa pagdayeg. Nagatudlo kini kanato nga sa atong pagdayeg usab mapuno gid ni siya sa tinud-anay nga kalipay, sa tinud-anay nga pagpaubos sa atong kauglingon, sa tinud-anay nga purpose sa atong kauglingon, sentro dinha sa Ginoo. Naglantaw ta karon unsa kini kaimportante sa itong kinabuhi ang pagdayeg. Dili kini usa ka opsyon nga mayon ta nga pwede ra daygon ng Ginoo, pwede ra pud dili daygon ng Ginoo. No. Ang pagdayeg sa Ginoo sentro kini sa atong kinabuhi. Part kini sa atong kinabuhi. Mao kini ang dini kita gatuyok, dini kita ginawa sa paglantaw sa Ginoo nga nagbuhat
sa tanan. O ang Ginoo nga nagbuhat sa tanan, nagpadayon man og pagatiman sa tuwa, mauna nga anghay nato siya pagdaygon. So mauna nga si David naglantaw sa creation. Naglantaw siya sa gibuhat sa Ginoo dinhi sa palibot sa atong gibasa dinhi sa Psalm 8. But at the same time, naglantaw pod si David sa mga tao, kita, nagibuhat sa Ginoo. O naglantaw siya balik, forward, sa purpose sa Ginoo. Sa tanan nga direksyon, iyang yung na-realize. Nga nagtudlo lang to, nag-point sa iya, nga katutanan nga iyang nakita, mao ang mga rason nga magdayeg siya sa Ginoo. So meanwhile, nagapangutana man ni ang Psalm, kinsa ta? What is man that thou art mindful of him? Nagapangutana pud ni sa tuwa, why should we praise God? Ngano man gyud daygon nato ang Ginoo. Og mao kini in between sa pagsugod niya sa verse 1 ingon siya, O Lord, our Lord, how majestic is your name in all the earth. Nagdayeg siya. O sa verse 9, sa katapusan, naingon ko siya, O Lord, our Lord, how majestic in your name in all the earth. Meaning kung sa pagkaon pa ni, gisandwich, naipan din naipan sa silong, o in between mao ang answer. Nganong magdayeg kita sa atong Ginoo. Ug nindot kayo, my brothers and sisters in Christ, nga sugdan nato nga to ang tuig sa pagdayeg sa atong Ginoo, sa pagpasalamat sa iyang gibuhat. Daghan tag rason, pero ang psalmist karon naghatag og tulo ka rason. Og kaning tulo ka rason, dinhi naglibot-libot ang tanan nga mga pagpasalamat nato sa atong Ginoo. Kani tanan nga mga rason nato nga mosimba ka sa Ginoo, naglibot-libot aning tulo ka rason nga giingon sa psalmist. For mayroong nga rason, daygon nato ang Ginoo. Why? Because ang iyang ngalan is to be glorified. Ang iyang kauglingon is to be praised in all His creation. Daygon na itong Ginoo, in other words, because ipakita niya unsa ka majestic ang gibuhat niya nga creation. Ang sa atong palibot, gisugdan ni David karon sa pagtudlo kanato unsay rason sa glory sa Ginoo nga gi-rebuild niya dinhi sa creation. Tanawa ang langit, tanawa ang moon kung gabi, tanawa ang stars, sa ngit-ngit kayo nga kagabihon. They are all work of God's finger. Sa kamot sa Ginoo sila nahimo. Ang creation naga-display kani therefore sa gahom sa Ginoo, because only God, ang Ginoo ra ang pwede makahimo sa usa ka butang out of nothing. Sa wala gibuhat niya. Ang Ginoo ra mao nay gahom ana. Ang Ginoo ra nay wisdom niya ana. Ang Ginoo ra nay hunahuna unsa pag-create sa beauty. Unsaon wala maskin usa sa to walay naka-imagine unsaon paghimo ang stars. Ang Ginoo ra. Wala ta nakakita unsaon paghimo. Wala sa atong una-una nga maghimo tag usa ka butterfly nga maskin pag ordinaryo lang kay na, pero nakita nato unsa ka beautiful ang resulta sa gihimo sa Ginoo out sa mga patterns sa pako sa butterfly. Walay maskin usa sa toa ni kabat ana. Only God knows and has the beauty and has the wisdom and has the power to create. So sa atong paglantaw karon sa creation na gibuhat sa Ginoo,
Naibala na to nga dili man na divine. Dili man ibalaan ang gihimo sa Ginoo nga mga palibot nato. Nothing is divine. Naa sa bato or naa sa bukid, naa sa mga dagat, dili na divine. But all of those nga ato makita sa itong palibot, ga-declare sa glory sa usa ka divine creator. Usa siya kagamhanan, balaan, Diyos nga naghimo sa tanan. Gireveal sa Ginoo ang iyang kaugalingon sa tanan na iyang gibuhat. Living humanity, no excuse nga dili ka mo dahig sa Ginoo. Muna sa Psalm 19 verse 1, nag-ingon siya, ang langit naga-declare sa glory sa Ginoo. Ang sky above proclaims the handiwork sa Ginoo. So wala kay rason. Muna nga sa Romans chapter 1 verse 20, nag-ingon si Apostle Paul. Ingon siya nga, ang tanan naghihimo sa Ginoo, ang nagpakita sa iyang gahom o sa iyang divine nature are clearly perceived sa creation na gihimo sa Ginoo, leaving no one excuse nga moingon ka nga walay Ginoo. Mauna nga sa Psalm nagaingon, it is only a fool nga moingon nga walay Ginoo. After all nga gihimo, nindot kayo ang beauty sa atong palibot. Mauna nga nagapa-remind ang Ginoo kang Job sa chapter 38 sa gisulat ni Job. Sa verse 4, gipahinumduman si Job sa Ginoo nga siya mao ang sovereign nga creator nga naghimo sa tanan. Unsay nakita ni Job sa iyang palibot, hinumdumi usab. Unsay nahitabo kang Job, pero gihatag sa Ginoo ang tanan. Even ang kasakit gikuha sa Ginoo kang Job. Ang Ginoo ray nakabuhat ana. Ang Ginoo is the sovereign and powerful creator sa tanan. As an illustration, sa usa ka gabihon, tistingi gani og tindog. Sa usa ka lugar nga ngit-ngit kayo. Ngit-ngit kayo og lantaw ang langit, kung clear kayo ang langit. Makita nimo ang tanan nga mga stars. Makita nimo unsa sila kadaghan, unsa pud sila kadako. Ningon din ha, there are billions and billions of stars. Unya kita nga Earth, naalang ta sa usa ka solar system. O ang solar system, gamay ra kayo nga makita sa usa ka galaxy. Grupo sa mga stars or grupo sa mga solar systems. O ginumdumi nga ang solar system, gamay ra gani kayo tanawon sa galaxy, but ang galaxy pod nasulod na pod sa dako kayo nga lugar na gihimo sa Ginoo, infinite. Kung lantaw na nimo, makarealize na, makapahinumdum na sa tuwa, unsa ta ka gamay, unsa ta ka meaningless, unsa ta ka insignificant dinhi sa universe. Dako kayong universe. Yet ikaw, gamay ra kaayo. But yet ibuhat sa Ginoo ang pinakadak. Di na to ma-imagine nga dako kayo nga universe para sa gamay kaayo nga tawo. So it meant for us nga ma-realize na to unsa ta kagamay. But dili ni mao ang magpa-discourage sa tuwa. But dili na ang tumong ana nga kung tantaw nimong stars nga dili nimo i-reduce ang imong kaugalingon, but imo pong lantawon ang greatness sa naghimo sa vast kaayo nga universe. Mo nang kung tanaw na to, balik ta sa atong gibasa. Nagaingon siya din na to the chief musician, nagasuggest kani nga kaning Psalm 8 angay ni siya kantahon sa pagdayig.
Tanawa gani, gihatag ang Psalm 8 sa chief musician. Meaning, kantahon na siya. Imo ng kantahon. Gihatag na sa usa ka leader sa worship service. Para kantahon ang Psalm. Ningon siya nga, to the chief musician upon gitit, meaning murag og ang gitit, murag tune ba? According to the tune of gitit. So kantahon ang Psalm 8 in the way nga puno ka sa pagdayeg. Gisuggest na sa sa title pa lang sa Psalm 8. So mo na nga in application ato pa ba ning ka realize? Do we take time nga i-notice ang creation sa Ginoo? Or wala lang og na-overwhelm na ta sa kabisi sa kinabuhi sa atong paglakaw taga adlaw-adlaw sa dinis kalibutan. But as God's people or kita karon dinhi sa simbahan, gipainomduman ta. Stop. Take a pause. Lantawa ang palibot. Mo bitaw nang uban sa tuwa mo bakasyon, mo adto ta sa life. But unsa ba to na-realize? Do we realize nato ang pleasure sa bakasyon nato? Mao ba atong gakakuha? But sa ato bang pagbakasyon, nagatudlo ba ni sa tuwa how great our God as the creator sa tanan ng atong gi-enjoy nga palibot. At the same time, ang creation sa Ginoo maghatod ni sa tuwa sa paghambol sa atong kaugalingon. Nga gamay man ta, gamay kay ta nga gihimo sa Ginoo. Mao na nga ihambol nato tong kaugalingon, but at the same time magasimba ta sa iya. Dili pagpasigarbo at tubangan sa ato ang Ginoo, ang ato ipakita. Mao na ang dapat natong ma-realize. Let creation remind us that God is infinitely great. Infinitely great. At the same time, infinitely great po siya than our troubles and our problems. Una, kung lantaw na to ang atong palibot, makita na to nga naigahong gamahanan nga Ginoo nga naghimo ani. So it teaches us nga ang naghimo ani is greater than your problem. Kung ang imong kinabuhi karon naka sa puno sa nasugdan na no ng tuig ba nga puno sa problema, puno sa mga kagulanan, kabalaka, ang Psalm 8 magtudlo sa tuwa nga mulantaw ta above and remember kinsa ang naghimo aning kalibutan. Og sa pag-remember na to, gitudluan ta nga gamhanan ang naghimo, gamhanan pa sa mga worry nimo ani nga tuig 2026. Mo na nga angay nato daygon ang atong Ginoo because of all that He had created. Makita nato ang iya pong care sa tuwa. But lantawa, wala lang ta niya gilantaw, gitudluan nga lantawon ang mga magnificent, great, dako nga mga stars nga nasa langit, but gitudluan po niya sa verse 2, unsay gingon din na. Ningon siya, out of the mouth of babes and sucklings, thou hast ordained strength because of thine enemies. Thou hast mighty still the enemy and the avenger. So wala na sa creation, gi-display sa Ginoo ang iyang gahom, ang iyang glory, but gi-display po sa Ginoo ang iyang glory through human weakness. Ang babes o ang infants, nag-represent na siya o utter dependence na to. Dependence sa Ginoo. Ang baby,
nagpakita og weakness. Ang baby nga atong yatiman nagpakita og inability nga mabuhi niya ang kauglingon. But God ordained nga ang hilak sa imong bata, ang hilak sa atong mga bata, magpakita nga ang Ginoo nagpadayon sa pagatiman. Magpahinumdum sa tuwa nga every time nga muhilak ang bata, ang Ginoo mao ang atiman sa ato mga bata. Out of the mouth of babes and sucklings, mga baby, gamiton sa Ginoo para ipakita ang iyang gahom. Pag muhilak ang bata, hinumdumi nga ang Ginoo ga-operate siya sa pamaagi nga iparealize ta niya nga ang weakness nato pwede niyang himuon og strength. Sama ragod kang Jacob ug kang Esau. Si Esau usa ka kusgan, pero nganong gipili man niya si Jacob? Sama pod kang David ug kang Goliath. Nga si Goliath kusgan, pero napildi sa usa ka seemingly weak nga yang David. Kaya ang Ginoo nagaingon sama sa giingon ni Paul sa 1 Corinthians chapter 1 verse 27. Ang foolishness himon sa Ginoo nga wise. Para na sa pagpakita nga it is only God can make a weak person strong. Wala sa ato ang abilidad ang pagpakusgan sa atong kaugalingon. Iparealize ta sa Ginoo nga ang bata nga gahilak din ha kana siya mahimo lang na siyang mudako o mag-continue sa pag-grow pinaagi sa paghatag sa Ginoo sa iyang care. But ang Psalm 8 pod kaning verse 2 gisulti pod ni Jesus Christ. Sa Matthew chapter 21 verse 16 nay mga bata dito sa templo. O ang mga bata sa templo, mga baby, mga bata pa, gagmay pa, nag-utter sila og pagdaig. Ningon sila, Hosanna to the Son of David. Ningon si Kristo, kani sila karon nag-aawit ni to the Son of David, referring sa akoa. Nagadaig ang mga bata sa kang Kristo. Muna nga, in implication, my brothers and sisters in Christ, gadalo nato ang ato mga bata dinhi sa simbahan. Sa pagtudlo sa ilaha, nga ang ilang hilak, mahimo ka ng sunata sa pagdaig sa Ginoo. Para pahinumduman ta, nga ang kanang bata nga weak, gialaw na sa Ginoo, nga mabilong sa imo nga pamilya, sa imo nga care, because kana gidesign sa Ginoo nga mao kana ang iyang pagatiman. I remember last year dito sa Singapore, ang topic is about family. Ang speaker ningon siya dito nga gidesign sa Ginoo ang usa ka tao nga mabilong siya sa usa ka family. Kaysa ingana nga pamagi, maatiman sa Ginoo ang tanan nga tao dinhi sa kalibutan. Imagine karon na 8 billion ka tao. Imagine na nimo, asa na sila mukaon, asa na sila matulog, kinsay magpasanina na sila ha. Unsaon nila nga mag-continue nga ma-nourish ang ilang kaugalingon, masuplayan sila. Ang tubag, ang Ginoo nag-design og family. Mauna nga ang imong bata, nabilong na siya sa imuha, para tudluan ta og usa ka fundamental kaayo nga butang. Nga ang Ginoo gamhanan sa tanan og is in control. Nga siya nagpadayon
sa pagpakita nga even sa imong bata iya ka nang butangan ang baba sa imong bata nga mudayeg na siya. Mudayeg na siya sa Ginoo ang iyang hilak. But later on, ang iyang hilak will become words. But dili ka na mahimong magic nga ang iyang hilak, mahimong words of praise sa Ginoo unless itudlo sa iyang mga ginikanan, sa iyang mga bata. Itudlo nato sa atong mga bata nga mugawas sa ilahang mga baba mao ang pagdayeg sa ato ang Ginoo nga si Kristo Jesus. Ningon si Jesus Christ nga mao kini sila nagdayeg kanako. But at the same time nagpainumdom po nato nga kung si David king man siya, maayo man siya moatiman sa iyang mga sakop sa iyang harian, na kapakyasan si King David. Pero si Kristo mao ang true king nga dili gayud makabsan sa iyang gahom. Dili gayud makabsan sa iyang pagsupply sa tua, sa pagatiman sa tua. Mao na nga sa atong paglantaw, first point karon nganong daygo natong Ginoo, hinumdumi nga ang creation na gibuhat sa Ginoo makita nato in the mightiest nga creation na gibuhat sa Ginoo, seemingly nga mga mountains, mga stars, magpainumdom sa ato sa unsa ta kagamay dinhi sa kalibutan sa universe, but magtudlo po to nato sa pagsalig, total dependence sa atong Ginoo sama sa usa ka bata. But ang bata po nagpahinumdom sa ato nga naghilak man gani ang bata, gamiton man gani sa baba sa Ginoo ang bata sa pagdayeg sa iyaha, how much more nga kita nga mga adult gamiton sa Ginoo ang atong mga baba nga daygon nato ang atong Ginoo. Second, we praise God because He showed grace para kanato nga mga weak and insignificant. Nangutana si David, abayin niyo mga Bible sa verse 4, what is man that thou art mindful of him? So pangutanon nato tong koglingon karon. Unsa kaha ang naa sa tua? Nganong mindful man ang Ginoo sa tua? Naabay naa sa tua nga dapat kahimutan sa Ginoo? Kani maghatod ka nato karon ang pangutana sa pagpaubos sa atong kauglingon. Mao kini ang moment nga gihatag sa psalmist nga mo adto ta sa pagunaw na sa atong kauglingon. Walang tao nimo ang tao gibuhat sa Ginoo, si Adan ug si Eve, gibutang niya first dito sa Garden of Eden. Samtang na sila sa Garden of Eden, itagaan sila balaod sa Ginoo na mao kini ang imong buhaton. Gingan siya nga go forth and multiply, but also have dominion over. Nay dominion ang tao sa creation sa Ginoo. Kung sa may naitabo, nakasala si Adan ug si Eve. Sa pagkasala ni Adan ug Eve, wala man nawala ang dominion, but nakurap ang dominion nato. Sa una, walay away, dili ka kahadlok si Adam sa mga lion, dili ka kahadlok si Adam sa mga wild beast. Pero karon, napala iro gamay nga mura og tigre, mahadlok na ta. Because nawala ang atong dominion over sa creation sa Ginoo because of one sin. Sa sala ni Adan ug Eve, nahulog ang tao. Nawala pud sa iyang wala man totally nawala sa iya, but ang iyang dominion dili na sama sa pagdominion, ang iyang dominion dili na sama sa dominion while naa sila dito sa Garden of Eden. So meaning, ikaw ako, nga gikan kang Adong Eve karon, kung lang tao na to,
ang atong dominion is insignificant. Ang atong pagkatao din sa kalibutan, kung tanaw na to, mas ang wild beast mas kusgan pa sa tuwa. Kung wala man tayo, mahadlok man tingali tanong mo, away og leon, mo resulta og leon, mahadlok ta. Kay mapildi kita sa leon. Kung ikaw lang og one-on-one lang ang leon og ikaw, mapildi ka sa leon. Ingana ta kas insignificant. Kung dili tabangan sa Ginoo. But salamat kay ang Ginoo iyang gihatag kanato. Ningon siya din na, He crowns humanity with glory and honor. Not because we deserve this, but because maluluyon ang Ginoo. Sa kaluoy sa Ginoo, yes, insignificant ta, yet gracious ang Ginoo, gipakita niya. So therefore, ang atong dignity, dili kini inherently gikan sa tuwa original, but this is a gift na gihatag sa Ginoo. Rooted sa image sa Ginoo. Mo na nga ang tanan nga tao karon naglisod ta nga mo dominate. Tanaw gani karon. Nag-isig kad natay problem ni kalibutan. Ang usa ka tawo nag-dominate sa usa ka tawo, ang uban nga tawo nag-dominate unsay labas. Away, gubat, kiyos, nakurap ang dominion na gihatag sa Ginoo sa tuwa. Dili na nato makontrol ang tanan. Wala ko'y gusto magpakontrol sa uban. So muna, but thankfully, dili nato malantaw nga although we are weak and insignificant, ang grace sa Ginoo nagpabalik sa tuwa nga makakita taog paglaom. Ang paglaom mao si Jesus Christ. Nagipulpil sa Ginoo as the true Son of Man. Siya lang ang nakapulpil nga naay total dominance sa tanan. Remember nga na si Jesus Christ dinhi sa kalibutan. He has control with the storm. Nasi gahong tanan, makontrol niya ang tanan. In short, para gusto ka nga maangkon balik ang crown of glory and honor nagihatag dito kang Adam nga na-loss ni Adam, ma-regain lang na if you are in union with Jesus Christ. Kay si Jesus Christ lang yun ang makapulpil ani og naay total dominion. So meaning, my brothers and sisters in Christ, if believer ka ni Jesus Christ, you know nga makarecover lang yun ang imuhang dominion over all these things if you are in union with Jesus Christ. Lastly, daigo na to ang Ginoo because not only nga makita na to ang iyang creation nga maayo, not only nga makita na to iyang kaluoy sa tuwa nga siya lang yun ang mutabang because He sent His Son Jesus Christ showing us His grace sa ato ang mga weak and insignificant people, but also makita na to nga ang Ginoo is in control sa tanan niyang gimo. Na manggoy huna-huna nga after gihimo sa Ginoo ang kalibutan, ang universe gipasagdan lang sa Ginoo ang tao. Kamo nay bahala dinha. Ang Ginoo as if murag galantaw lang dinha o gahulat-hulat kung tawgon sa tao. Mao kana ang pagtulunan sa mga deist. Pag-una-una nila nga wala ang Ginoo'y lakip na sa affair sa tao karon. But my brothers and sisters in Christ, ang nahitabo karon sa ato ang kalibutan, ang Ginoo is in control. In control siya sa tanan. Nga mao na nga
Maskin pa ang mga nakita nato nga mga katalagman, mga trahedya, wala nagpasabot nga wala kabalo ang Ginoo or ang Ginoo wala siya'y kanabang pag-permit ana. No? Kuyaw kay pag-una-una, no? But if ever atong lang taon karon nga ang Ginoo saligan nato siya nga ang tanan niyang gibuhat is all in His manifold wisdom. Kanang plano sa Ginoo ang tanan nga makita nato dinhi magtudlo ni sa tuang musalig lamang ta sa iyang gibuhat nga magtabang sa tuwa. Naguna-una magud ta usahay nga ang atong mga maengkwentro dinhi nga mga kasakit mura man o dili ta gusto ana. Pero hunaw-na apod nga if ever nay kasakit na gihatag sa Ginoo sa imuha or trials, because God is in control, gihatag na niya sa imuha to teach you something. Magtudlo na sa imuha nga mo lantaw ka sa Ginoo, mo adto ka mo dangop sa Ginoo. Ang Ginoo nga naay pagkontrol sa tanan. Mao man gani nga sa balikan nato sa verse 6, ningon siya nga gihimo sa Ginoo ang tao nga naay dominion sa tanan, sa mga sheep, sa mga langgam, sa tanan nga naa sa dagat. But because of sin, wala na tayo kontrol ato sa ilaha. O in contrast sa atong mga pangitabo sa atong kinabuhi, adlaw-adlaw, if ever naatay mga problema, ma-realize na to nga, yes, wala na tayo control, wala na tayo dominion sa tanan. Yet naay usa naay in control. Naay usa nga mahibalo sa pagkontrol sa tanan. So in other words, yes, sa pagtanaw nato karon 2026, wala ta kahibalo. Unsay dangatan nato, unsay ugma. Pero kabalota kinsa ang nagunit sa tong ugma, kaugmaon. Kabalota. Ang ipasabot lang sa psalmist dinhi nga in order nga mas ang imong kinabuhi maplastar or maplastar gayud na imong kinabuhi, dili nimo saligan ang imong kauglingon kay wala makay kontrol sa panghitabo dinhi. Saligan nimo ang gakontrol sa tanan nga panghitabo sa kalibutan nga mao nga ato ang Ginoo. So in other words, daygo na to ang gakontrol, ang naay power to rule everything dinis kalibutan. Daygo na to siya, pasalamatan na to siya perminti. Kay whatever nga atong ma-encounter sa atong kinabuhi, gialaw na sa Ginoo for a purpose. O gusto sa mga purpose na ito makita is because if ever ikaw believers ni Jesus Christ, kana nga encounter will, kung kana nga suffering na tagamtaman na to, kana nga suffering will unite us with Christ. Hinumdumi na God ang suffering ni Jesus Christ. Pwede ito kabugat kaayong kasakit. Unya, thereby kita karon gamay ra gid nato madawat nga suffering sa atong kinabuhi. But if kana nga suffering imong gisaligan si Jesus Christ, nahimo kang believer ni Jesus Christ, kana nga suffering dili kawang.
Kay nagtudlo man na sa imuha nga mo take part sa Christ-like character nga mo endure og suffering for the purpose nga mo salig ka sa Ginoo nga Amahan. Una nga, my brothers and sisters in Christ, ang psalmist karon nagatudlo sa tuwa nga ang pagdaig sa Ginoo kinabuhi sa usa ka magtotoo. Kay ngano? Sa last niya nga giingon, walay tay mabuhat sa atong kinabuhi unless naata kang Jesus Christ. Sa John chapter 15 nagingon siya, klaro kayo. Hinumdumin eh. You are nothing without Christ. Klaro kayo. You are nothing without Christ. But if you are in Christ, kanang imong suffering, kanang imong trials, naanay pulos. Because it's shaping you. It's forming you to become like Christ. O kung muhimo kang pareho kang Kristo, you become co-heirs. You become panununod sa gingharian sa Ginoo. Kasi Jesus Christ is the only begotten Son of our Father. But if ever ni-union ka kang Jesus Christ, you become one of the children of God. So kung one of the children of God ka, whatever Christ nga mapanunod niya sa Amahan, ikaw pod makapanunod niya na. Nga mao ang gingharian sa Ginoo. Mo na nga, karong tuiga, daygo na to ang Ginoo. Ang uban nagaingon nga ang pag-worship, pwede ra na ito buhaton, pwede ra dili. Optional lang. But no, ang pagdaig sa Ginoo, sentro ka na sa kinabuhi sa usa ka tawo. Hilabi na sa magtutuo kang Kristo. Kay si Kristo, He is the Son that foreverly praise the Father. So ikaw po, kung ikaw child of God, you should be like Christ. You will foreverly praise the Father. Kung wala na sa imong kinabuhi ang praise, wala sa imo ang worship sa Ginoo, dili ka brother or sister ni Jesus Christ. Kaniyon si Jesus Christ, if you love me, you obey my commandment. So muna nga, if ever kita karon nagapalot ka kang Jesus Christ, mupalot ka in praising the Father. Because mo ka lang gihimuon ni Jesus Christ. In eternity, Christ is praising the Father. So therefore, ikaw pod, you should praise the Father. Mo na nga dili ni siya optional. Central ni sa kinabuhi sa usa ka Christian. Thereby, karong tuig 2026, sugda naman nato pagsimba ang Ginoo. Ang pagsimba dili ni siya mao ang pag-express atong kaugalingon nga Ginoo, thank you, salamat, pagdaig. But this is God. When we worship, God is forming you to become the image of His Son, Jesus Christ. So muna nga, ang pagsimba nato dinhi, ang pag-ani nato dinhi, dili ni kawang. Every Lord's Day after Lord's Day, gianam ka kung sa sculpture pa na, mula ka og clay. Og mo kini ang illustration gyud sa Romans, di ba? We are like clay nga ang Ginoo mao ang potter. Siya ang ga-sculpt sa tuwa, ga-form sa tuwa, ga-shape sa tuwa. So every Lord's Day after Lord's Day, if you come to church to worship God, which is central sa kinabuhi ni Jesus Christ, so you should be also, this should also be central to your life as brother ni Jesus Christ, then therefore,
in that time, nga moanhi ka, God is actually shaping you more and more like His Son. Una, dili kawang. Una nga, kung dalo ni mga bata, bahalag maghilak pa na, tanawa gani din eh. Ato yung ginaapil atong mga bata. Ginatigom nato itong mga bata. Because we know, nga maulang ning legacy gyud nga ato ipabilin sa itong mga bata. Ang pagdayeg nila sa Ginoo. Duha ra gyud ka division. Ingon pa ni Pastor Aure. Duha ra ka division ang naa dinhi sa kalibutan. Kung i-divide mo ang tao, duha ra. Those who fear God and those who disobey God. Duha ra. Simple, dili complicated. Aman tato. Dili ba ta sa who fears God or who disobey God. Duha ra ang division dinhi sa kalibutan. Mao na nga ningon si David sa katapusan, ug mao po ni dapat natong sugdan sa itong mga baba. Mayon ta, O Lord, our Lord, how excellent is Thy name in all the earth, because there is salvation in there. Ang word nga, O Lord, ang first din na sa original niya siya nga text is a covenantal name sa Ginoo, ang Yahweh. But at the same time, ang our Lord din ha is ang original word din ha, Adonai, which refer sa usa ka messianic or saving or savior nga Ginoo. So you combine that sa atong pag kinabuhi dinhi padayon ng 2026 na atay lawgiver Yahweh, but at the same time we receive grace fulfilled in Christ Jesus. O Lord, our Lord. O ginumdumi tanawa. Wala siya ningon my Lord, but ang iyon ni David, our Lord. Because David, nagunaw-una siya, dili ra siya ang giluwas sa Ginoo. Usa ka grupo sa mga tao nga mao ang church. Mao ang body of Christ. Ikaw kako, grupo man ta. So therefore, makaingon ta, O Lord, our Lord together. How excellent is Thy name in all the earth. Amen.